Adzi, di ka magkais camera. Okay, mayong good morning to all of you guys. Welcome back to our vlog, JML Production. Kwapo na inyo mga Christmas dyan. Makita inyo yung kagwapo. Hello. Social distancing without og COVID ko, kubiron pud mo. Daway-damay na, kuridas na ni. So karon biyahe mi adto mi sa amo ko sa ka amigo ay gi-invite mi kaon. Mga sosyal. Basta kaon na isgutan, lami kay nasa mong paminaw. Hey guys, kay nawala ka liit ka to, may pure. Kaon ang chicks ng sindano na. Uy, ubay po ni Dre. Nasa likod na to, chicks po na. Mga na tinudan, mahimo ginang chicks. Si manager gani, si Otol nga puti na imong buktol kay mura na kagtulamis. Ba't parang masama ang loob nyo, ha? Ay sa dili ko magpaputol kay ever since in my life gusto ko magpataas og buhok. Pamanginita sa kong buhok. Magpataas kog buhok para daghan naming mga bayot diri sa balok. Wa ako gipaputlan kay naglagas. Come on. Clear ka. This is good, this is good, this is good. Lagi ran trend re. Ha? Cut off naman ang kasada dito bro, wala no. Di na ta matikitan di agti mo. Ako ba tinatawag mo? Okay, hello. Welcome. Sulod na mi dire. Going now. Kayo kay may gatuan. Para mga makaon nagpanyod to. Ba't parang masama ang loob nyo, ha? Kami na lang ko. Hay sa ato ang vlog ya. Mao ni among kinakusgan diri. Mayor diri. Mao din gipanay mi sa mga amigo dai kay birthday siyang asawa. No. Sana Ya. Wala gi ko kabalo karon ako kabalo ni Uncle. Sayang. Ayo. Ayo. Bitay. Say hi to my friend. Welcome. Shout out po da. Ana si Kamatsura. Wow. Wrestler ni sa Mali una. ang iniisip mo. Bago lang na was-wasan. Yan. Maring! Maring! Happy birthday! Maring, happy birthday! Masama ang tabas ng dila mo, ah. Bakit ba? Hi, Mards! Kumari, mga progress si Mards, oh. Yes, kumari na ka. Say hi. Hi! Ang kulit, Sunod na dali. ang kulit, Ano, Dodong? ang kulit, ang kulit. Te! May good morning dia. You're so Amin to. rude. Amin to. Kanang pag-amin sa ato ang mga lola. Kinahanglan nga inyo ginang ibansay-bansay ha. Kay mao na siya atong tradisyon bilang usa ka Pilipino. No. Te. Tulong. Oh, amin. Ako rin inanak ni. Inugos na ko na. Beer na yung ginawa, amin. Nag-beer. Atraso ni mo daw. Ay, ano natin, oy. Atraso ka dyan. Amin, kanina. One way. Kailang tayo. Yes. Ala, ay. Ako ara mga, Andre, mga kasangkay akong kauban. That's a very, very big problem. Si kasangkay Bansot. Kasangkay Tibor. Para si Aguilar. Kaya kayo mag-convert lang. Cool ba? Ingay kayo. Oh. Architect na siya. Wala ka eskwela og architecture. Pero architect yan. Architect dito. Na? Ito na. Kung gusto may mong architect, eskwela lang mo sa JML Builders and Construction Supply. Automatic. Gusto mo may mong engineer, JML Builders and Construction Supply can make you an engineer. Professional, not professional. Dara, engineer tapad ako. Oh no! Say hello. Hello, overwhelming kayo. Overwhelming kayo. Spell the word overwhelming. Ay, kana lala. Kung di na kuha-kuha So inanay mi ka-enjoy din pag mga nami o ganang invite ba mga kaon-kaon. The best na diha ang pinakanindot na part. So balik ka taong yapit guys. Okay guys. Naan ang pinaka the best moment na mong ipaabot. Mga naginig. Pang-tao na gini. Uy, bilin-bilin na programa yan. Sila pa yung mga bisita gikan sa Canada. Kaon sa amin guys. Ang yan na punta, balik ka taong yan napit.
Ini eh. Takana. Dapat kumana ka o mga kaon ay pagansi. Waan pinadaktan. Wala kang awa. Nice. Mga dapat kira ka dapat. Serius may kaya. Sa mukha kayo nagkaon to. Capital IUD. Ay isa. Pak. May best na play. Karon guys, padulong may sa kusina guys. Da guys, manghugas din sila guys. Kaya may resulta karon. Tanawa lagi. Laglaag pamanggod. Abot may dire. Hugas gid may. Waman may ginalagod. Di hugas na lang mo. Nazi, laag pa si. Sila tagaan na si. Masok. So mga lessons ninyo guys ha. Kung mga anak mo o mga kaon-kaon, dapat panghugas din mo. Mga sosyal. Hugas sa mga kinanan. Magpakaon pa po mo giring giro dapat. Magkabo mo, bumba mo tubig. Magkabo pa pantaron? Kabo. Lami to. To, maguplat. Kakatong kan? Butong. Hugas, seryoso bigyan niya ako ha guys. Seryoso. Ano bang plato na to ani? Pero, Ha? ano sa pagkugas ha? Loo yan. Kita di, pakita. Iguan, ayan mo bagul-bagul. Yung kinanglan, ining pagkuhan ni mo, pagtag si iba na alaw yan eh. Guwapa kayo naghugas ha. Tingin po ng checks diyo. Magandang dilag. Mana tayo? Ano na kadali? Ano na siya? Ako'y kabo, ako'y tiing kondi. Mora to guys. Ana kasimple paghugas ha. Hanto sunod, hugas gyapon ta. Susunod di gayon. Kumana to og hugas. Kaon na putagiro. Nana, kompleto na siya dapat. Kaon tagiro. Dairo dia. Ako ba tinatawag mo? Kano? Oh. Dre, sig Sadro? sig lagay ano, simot ang lagay nga buhok kay lagay na. Ba? Up. Di siya pwede usahog kuan, mag-away ni. Ang sarap. Arte. Sus, unsa may yung gusto dai? Chicken joy. Anti ka di mo kaon ni og isda pyot. Di mo kaon isda. Sige. Okay na. Ayun. Siyempre, hugasan ni mo ng pinaka ano, giro. Ngapon kay mabot ang tong lechon nila gi-order sa Shopee. Nag-Shopee mo, nagpa-Shopee mo sa inyong lechon. That's a very, very big Kasi mabot problem. tong nga, pabalik ni. Bitaw. Okay, mana? Ngayon natupuhan. Te! Paano sa amin? Paano ako? Dapat mo yung si Atod Good. Ay, iyon na lang ito, te. Basta ako, makatulog ako sa iyong mansion puhon. Sa mga bata, kuha pag-gukol. Masama ang tabas ng dila mo ah. May kuhugas. Ano ba may utro? Pag yun yung mahurot na eh. Mga yung madalas plastic. Kaya, salamat kayo ha. Hey, Col! Te. Tapos sa iyo, Col. Na! Bante sa amin kamay. Anak na, ay siyang return kami. Nada ko. Di, kung nga na nga balikan. Balik ka? Di, di ala na sana laki. Para nagi ko yung rason yung mabalik ko. Kaya ako nalanadaan eh. Sinong balik? Ako rason yung mabalik eh. Uli raw yung plato. Kani guys. Ninom kayo. Uli nga si guys. Tapi sa vlog. Hindi naman mahurot good. Dalo na lang. Isog. Mga na karon sulta sa Palagan. Wow, ang bigat! Sa may. Ito na natin. Kami! Sa may.